Kay kung maluwas ka, mag-drum lang ka, maluwas ka na. Maghimo lang kag maayo, maluwas ka na. Musimba ka sa New Hope, maluwas ka. Mahimong kawang ang pagpadala kay Jesus Christ sa kalibutan. Usa pa may hinungdan anong ipadala niya, yung bugtong anak ni Jesus Kristo. Maluwas man day ka sa pag-alagad niya. Maluwas man day ka magtudlog sa diskol. Maluwas man day ka magwali sa dalan. Maluwas man day ka magpamembro kag New Hope. Dili makaluwas sa imo na. Si Jesus Christ lang makaluwas nimo sa tinuod lang. Juan 3:16 kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang bugtong anak. Aron ang tanan mutuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kinsa iyang ipadala? Si Jesus Christ, bugtong anak. Dili si Pastor Ruli. Dili ang New Hope. Dili si bisan kinsang tarpulano ang ipadala para maluwas ka. Ang gipadala para maluwas ka si Jesus Christ. And even gi-confirm ni Jesus Christ. Juan 14:6. Ako ang dalan ug ang kamatuoran, walay makaadto sa akong amahan kun dili pinaagi kanako. Dili pinaagi ni Ruli, pinaagi ni Jesus Christ.